gikapkapan una sa iyang kabaro kining usa ka pulis nga mohiling sa suspect nga ilahang nadakpan. Pagkahuman gihimo dayon ang pagrikisa ngadto sa dinakpan nga giilang si alias Lawrence, 22 anyos, residente sa barangay Doles, Magpet, Cotabato Province. Dinhi nakuha ang laing ebidensya kini gawas sa ilang napalit nga usa ka sachet nga dunay sulod sa gituang shabu. Tulo ka mga sachet nga dunay sulod sa gituang shabu ang na-recover sa mga pulis, uga mark money, coin purse ug toothbrush container. Subay sa report sa kapulisan, usa ka beautician ang suspect nga nadakpan sa miaging gabi Hunyo 6, 2026 sa sitio Tawan, barangay Tagbak, Magpet. Kauban sa laing operasyon ang laing unit sa PNP, PDEA ug mga sundalo. Gibana-banang mo kantidad sa 3,800 pesos ang napalit ug nasignit kay tuang shabu gikan sa posisyon sa suspect. Nakakustodiya na sa Magpet Police Station si alias Lawrence nga nagatubang og kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Marvin Rebilla, Newsline Philippines, Cotabato Province. Stay safe.